Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kauswagan sa atong nasod, labi na niining panahon karon nga naay dagko kay mga krisis. Naunta ang Ginoo mugiya sa atong mga pangulo, sa gobyerno ug sa simbahan sa paghiusa kanunay sa pagpauswag sa atong kinabuhi, labi na gyud sa mga kabus. Ato sang pasalamatan ug iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato sa atong mga panginhanglan, labi na gyud nining umaabot natong pista o kining ato karong tukuronon pa nga konbento. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayeg sa himaya sa Dios. Mausap ang may tungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios, sa iyang katawhan, ug nagpasalig ka nato nga muhatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygunta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang katawhan, nagipili sa Ginoo
aron maiyahan. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, ang pagdaig sibog gikan sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog koldas, awita ang iyang mga pagdaig. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaluoy sa Ginoo napuno ang yuta. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo, ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo, nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Bulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiyahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila, miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas
apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayod ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kayo pagkasaysay ni San Pablo diri sa unang pagbasa nga ang tanan di ay gibuhat sa kalibutan giplano gyud sa Ginoo. Nagi siya plano. Unya kining planos Ginoo gihatagan niya og pinaka-highlight. Og ang highlight mao ang tao, kita. Highlight ta sa planos Ginoo. Kita mao'y pinakanindot kay ngano man iyang giimprinta nato ang iyang espiritu. Mao na gingong San Pablo niya kining maong espiritu naghatag ni nato og kagawasan. Nindot no. Saman mo. Tuo mo nga naamoy espiritus Ginoo. Lingay mong tupad ing na kahibaw ka nga naay espiritus Ginoo diha nimo. Nya sa laing sulat ni San Pablo niingon siya kining maong espiritu nahibaw ni sa tanan. Siya mo'y mag-usisa nato kay makahibaw man siya tanan kay espiritu gud siya. Makasud siya sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, why matago sa Ginoo. Karon bitaw, siya ay mong pabaksin. Nga naman, kay butangan mo og kanang monitoring na kanang chips. Aron, wa na mo'y privacy, mahibaw-an na mo. Nanasa nirong registration sa kanang mga SIM card, mga SIM cards i-register na say mo supak wa na taan ni privacy, malukit na taan ni tanan ana napagiroy ingon nga kining mga online karon mga cashless nga mga transaksyon sa kalibutan mauna ni ang sinugdanan nga kitang tanan mamonitor na kay mohatag na kas imong informasyon tanan diha sa online hasta imong naong iskan ba usahay imong kamot mailhan sa imong cellphone ana igana nimo imong tingog kini kunong mga buhata mga butanga mauna kuno ni ang pagkontrol sa 666 kadtong beast plano na kuno ni. Tuo mana? Nya makontrol na tang tanan. Pinaagi sa computer o sa satellite. Kay dunay mga taong gamhanan nga buot mo kontrol sa kalibutan o kitang tanan himuo nilang murag mga robot nga ilan na lang tang palihok-lihokon. Pinaagi ni ining mga kaning number nga 666. Nya kaning tanan dadon kunutas impierno. Ana. Tuo mo dili. Tubag. Kisay mo tuo ta sa kamot. Ako tuo ko. Bitaw. Mo tuo gyud ko. Nga naman. Makahimo gyud ana ang kalibutan. Pero ang akong gituhuan nga labaw pa ana nga niya ang espiritu sa Ginoo dugay na niyang gi-imprinta nato niya na nato gauna ang Espiritu Santo
Nya kanang mga chips, kanang mga control sa kalibutan kana tanan pulos ra gid na paras lawas. Lawas, pero di na makahimo sa atong pagkontrol sa atong kalag. Kaya ang Espiritu Santo nga gibutang nato, Espiritu sa kagawasan, dili kaulipnan. Freedom, dili slavery. Nakaron, kinsa man ang tao nga madaan ng kanang ilang ingong 666, kinsa man ang mga tao nga nahigugma sa lawas. Oh, kana. Pero ang mga taong nahigugma sa kalag, sama nila ni Mama Mary, Jesus, nila sa mga santos, San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nga nahigugma sa kalag, wa mahigugma sa lawas, di mada sa 666. Di gid mada. Freedom. Nya kamo. Lingi ay mong tupad. Na kisa may imong gihigugma ron, imong lawas o imong kalag. Sige. Anong nangatog na mamorya? Kana. Pangutan Mo na ningon si Kristo diri sa Ebanghelyo, ay mo kahadlok sa makapatay sa lawas, pero way mahimos kalag. Kahadloki ang Ginoo, anha mo ka mahadlok ang mga chip-chips, anha man ka mahadlok anang 666 ug unsa nang ilang ingong 666 mugna raman sana. Kahadloki ang Ginoo nga makapatay sa lawas ug makapatay sa skalag didto sa impierno. Nya unsa may buhat aning mga tao nga nahigugma sa lawas pero wa mahigugma sa skalag? Una, kana gyung pagpakaaron ingnon mo nang warning ni Kristo pag punsisok sa mga tao ba linibo niluha ka tanaw no mga tao ba nagtinumbanay na lang gatinumbanay kay duol gyud ni Hesus ngilo dito lang gani ko sa Kapilinia duol nako di man to o magito kaabot usa gatos tingali mga 50 kapin ni damag nako ba kay magpa-picture mura nipilit ko sa bungbong kanabang ali-ali ba sa kanabang kuan ba sa Kapilinia tusulod ni sandi ko nako maini kay sandi ko diri kay wa nay tawo sa likod kay kun mo anha ko sa distansya hastas akong likod napay mugunit sa akong ngari pader lingi pader siging selfie kapoy unsa na katong ay sorry ha mga fans pero okay ra biya okay ra gyud ingon ko sila hala si father ba wa gid ni kakaonron nako mulang isa hala si father gisingot na nako mulang pero andam ko magantos para sa inyong kalipay sana all pero lisod to magtumbanay ang mga tao kay mopunsisok ni Hesus pero si Hesus nahibaw sa ilang kasing-kasing isya kani mga tawhana mga tigpakaaron ingno ni muabot rang panahon nga kining linibo ka mga taong gasigir og sunod-sunod nako kay in love kuno kay isla nako maorasan ni ang magsigig singgit ilansang siya sa cross kahibaw na siya daan mo nang niingon siya bantay mo anang pagpakaaron ingnon ha kinsa man yang gisultihan ang iyang mga apostoles katong 12 ka buok nga naman nahibaw man sad si Hesus nga kini mga apostoles kuyog-kuyog kunuhay ni nako managan ra mahadlok ra gyapon ni mo to iyang gisultihan secret lang mao na kamong mga asawa ay gimugtuan ang inyong bana magsigig hapyod ninyo magsigig ingon I love you inasus klaro kayo ni kamusang mga bana kana inyong asawa magsigig ingon love you paraig na ay gimugtuan na unsa may timailhan nga ang bana matinud-anon sa asawa o ang asawa matinud-anon sa bana hibaw mo wa mo kibaw wa parihata ngano mahibaw mo kung wa man ko'y asawa di ba dili ay ang matinud-anon nga bana kanang magsigig amping sa kalag sa iyang asawa kanang maningkamot nga ang kalag sa iyang asawa
maoy ma-safety dili ang lawas. Pero kana mga bana nga magsigig di man pasiksi sa diha dayoy, kaligo sa diha, oy baho na ba nimo ana gani panutbra sa diha, oy kana mga inana kiskisi sa nang kilay nimo, paputias nimo na ato silingan nindot kay naong di na muha sang gana nato nimo. Kanang banaha hypocrite na tigpakaaron ingno na anang mukuyog nimo pasulubon jud anang short nga perting mobua kay ganahan siya nga ang mga tao mulingi siyang asawa paangkason ka siyang motor kana gyung short nga perting mobua nga hapit na lang mga kita na dihang na ang di na angay makita kana buangon ang banaha. No, nya kamo sang mga bana kana imong asawa nga magsigig diman para pasiksi sa iyang lawas, para panindot sa iyang lawas, kana tigpakaron ingno na. Pero kana sang asawa nga magsigig care sa kalag sa bana, labi nag ang bana mahubog, muingon dayon ang asawa nga tanaw statement sa asawa, ilhan na nimo kun Dios non ba o tigpakaron ingnon. Ug mahubog ang bana, unsay isulti sa asawa? Kung ang sugod gani sa sulti mo ingon gani, ikaw bantay lang jud kag masakit kang buanga ka. Ikaw no di ka magamping na imong lawas. Kana ko ana siya yawan o ng asawa ha. Oh, pero moingon gani ang asawa dong sala ba anang paghubog-hubog maka-impierno baya na. Kana tinuod nang nag-cares bana. Moingon ang bana kana bayang siging pasiksi day kanang sige kadiag TikTok nya sige na kagpakolor-kolor na imong buhok, vanity baya na siya, sala baya ng vanity. Isa di na ako magpasiksi, ay susday bisag ikapay pinakalubo sa tanang tao sa kalibutan, bisag ang imong bilbil mura na nag-rise terraces, ang akong gugma nimo nagpabiling beautiful, simple and truthful. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kana gusto ko malangit ang duha. Kana mo'y matinud-anon. Saman naitawan aron kamo simba mo din ang saman mo kinsa may inyong gihigugma, lawas o kalag? Lingi ay mong tupad yung na kumusta man imong kalag. Sige lang tagpakaon na nitong lawas, 40 na natong hago, pero ang atong kalag wa di ay mo bitana suway ko no ninyo o huna-huna ang imo rong gibuhat nakaayo bas imong kalag o sa lawas ra kutob. Kana importante kay na nga check up kanang pagpangita nimo kwarta karon para ba nas lawas o para ba nas kalag o para ras lawas. Kining gubat karon sa Russia o sa Ukraine para ba nis lawas o para ba ni sa kalag. Kining mga balaod nga atong gipatuman karon, registration sa SIM card, vaccination, uban pa dihang mga balaod nga purtig yung daghanang balaod nga gipatuman sa atong nasod karon, hangtod karon, sukad pas una, para ba nas kalag o para ras lawas? Kanang atong pag-declare nga pwede nang magminyo ang lalaki o lalaki, babae o babae, pwede nang mag-abortion, kanang imong pag-limit sa imong pagpanganak, siging inom anang pills, taod anang mga kondom, mga ayude, pagpalaygit, pagpabasiktomi, unsa man na, para na sa imong kalag o para sa imong lawas. Kana mao masan akong ipangutanas akong kaugalingon, kining akong pagpari para ba ni sa akong kalag o para sa lawas? Kining akong pagpamaligyag slat para ba ni sa kalag o para ba ni sa lawas? Ano ba? Kana inyo sang pagpalit og slat para ba na sa lawas o para sa kalag? Ito ba? Para sa kalag? Congratulations. Pero nipalit lang ka kay gusto kang mudaghan imong kwarta, kay mudaghan ra ba sa gyud, kay muhatag man ang Ginoo og baos, nayuban ginegosyo sa nang pagpanghatag ingon manghatag ta kay ibaw sa Ginoo nato 100-fold, buangon ka.
Ang gustos Ginoo muhatag ka nga way paghuna-huna nga dunay mobalik. Kay nga naman automatic man na nga tagaan kaniya nganong imo pa man ang huna-hunaon, nganong kana pa may imong ibutang sa imong huna-huna nga ang Ginoo nagamping naman nimo. Hasta gani kuno ang mga buhok sa atong giihap niya kay ingon ana siya kasuod nato. Misud siya sa atong kaugalingon nganong maghuna-huna pa man kana mopalit kog slot kay para naay grasyang moabot, mopalit kog slot para maayo ko sa akong sakit. Buangon ka. Wa ka mutuong ang Ginoo mas nag-care pa nimo sa imong lawas ug kalag kay kanimo mismo. Kita man tay care kayo kanang imong pagpatina sa imong buhok, giguba nimong imong buhok. Kanang imong pagpausab anang kaputi sa imong naong, giguba nimong imong naong. Kanang pagsige nimong inom anang mga soft drinks o mga toxic na mga pagkaon, hilig ra ba sa kuana? Giguba nimong kreasyon sa Ginoo ang imong mga immune system. Kanang imong pagkakuwang sa tog, kay sige na lang kag tan-aw ng cellphone or sige na lang ka na imong negosyo, giguba nimong imong kaugalingong lawas. Kanang sige nimong pagpangaway anang imong bana, kasilos sa imong asawa, giguba nimo imong pamilya, wa kay take care minus kay tag care. Pero ang Ginoo sige gyud amping nato, sige amping. So ayaw na lang diag pamasin. Unsa man mopalit kog slot kay ngano man ako ning pasalamat sa Ginoo. Mao ni akong pagpakigsuod sa Ginoo nga naghigugman ako. Ana mo trabaho ko kay mao ni ang sugo sa Ginoo, dili lang ni para sweldo. Mo eskwela ko, magpaka-bright ko, hutdo nako akong panahon, i-focus nako ang akong hunahuna sa akong pagtuon, dili aron mahimo kong summa cum laude, kung dili aron magamit nako ang gasa sa intellectual capacity nga gihatag sa Ginoo isip akong pagdaig og pagpasalamat niya. Nya human ani kung daghan akong makatunan, ialaga dayon nako sa katawhan kay maunay sugo niya. Bahala nagdumtan ko, bahala nagsawayon ko, basta mo alagad ko sa way pagpangayog baos. Pastilan og mao panay atong hunahuna kitang tanan pagkamalinawon sa kalibutan. No? So importante kaayo matud pang Kristo, bantay gyud ang inyong gugma. Ayaw gyud higugmaa ang lawas, higugmaa gyud ang inyong kalag. Unsa titubag nato Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Kinsa man ning katawhanana? Ang mga tao nga nagsunod sa Espiritu Santo, ang mga tao nga matinud-anon, wa magpakaaron ingnon, dili hipokrit kung dili matinud-anon. Kay ngano man kanunay silang malipayon, balaan og mauswagon. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita sa atong langitong Amahan nga nahigugma kanunay kanato. Busa muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko magmaisugon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alaga diha sa pangagamhanan, mupahimutang sa walay pagpihig-pihig niini, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nawadaan sa kadasig sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, dasigon pagbalik sa Espiritu Santo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton hupayon sa Dios ug mahibalik ang maayo nilang panlawas, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay pinaagi sa grasya sa Dios makasulod na sa langit nung puloy-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo isip imong mga anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapusalanan ug sa tibok niyang San Cruz nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo o gasa, nga among gihala diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo
Mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian,
hanggang umugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanin. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apadipulong lamang ang pamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diosnong pag-amuma, divine care or divine protection. Nya mahitabo ra ni siya kung maningkamot kita kanunay para sa kaayuhan sa atong kalag, dili lang sa atong lawas. Hilikayan nato ang bakak or mga pagpakaaron ingnon. So salamat sa mga tao nga
naningkamot paghatag o kaayuhan sa ilang kalag, pinaagi sa pagpalit og mga slots dinhi sa simbahan. Usa ni ka paagi sa pag-amping sa atong kalag. So ang atong halin sa atong dopes para sa atong pag-construct sa kumbinto as of yesterday na abot na og 8,443 slots, na apay 46,557 slots. Sa atong special slots para ni Mama Mary sa iyang pista karong October 29 din sa atong parokya, ang atong halin sa MMTL ni abot na sad og 2,103 slots, na apay 2,897 slots nga tag 500 per slot. Padayon sad kung mudasig ninyo, kung naamoy gusto mo donate og in kind, noodles, sardinas, bugas na kanang tag 5 kilo packed rice, ihatod lang din sa atong opisina aron nga ato sa nang ma-account, ipuno-puno nato. Mura sa na siya slot. Okay? So salamat kayo. Pakpakan nato ang namalit karon sa atong mga slots. Salamat kay tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.